di man dyan na maiwasan lahi-lahi man gid ta. So naay uban na murag fight ana lang padayon ana lang jud okay man na siya. Pero sometimes aside from all the benefits, all the things na i-look forward nimo, life-changing experiences, at the same time, I wanted to share with you because this is one of the things you have to expect when going abroad or migrating somewhere else. I don't want to say it's normal because ako alam ang guni siya na experience. But then, hearing from other kababayans here and friends na ako na naadiri, they also experience the same thing. You know, it's nice to be able to talk to someone who relates when you're trying to explain how you feel. You won't feel like it did not help me. Mas na-down pa hinuon ko instead na ma-relieve ang akong feeling of sadness. So, let's talk about it. As much as we want to share the good things about migrating or being abroad, one way or the other, agian gid ni ninyo. Or it's good kung ikaw man tong someone na dili ka mo agiani. Congratulations! But then again, sa mga uban nga mo agi og ingani, same sa ako I am here. Charis. I mean, kumbaga, unta maka-relate mo and unta maka-help ni sa inyo ha. So, sad means seasonal affective disorder. Actually, naano mo'y idea kung unsa ang sad. But it's a bit different kung naa ka sa layo. It hits differently. Let's say, dili mi makarelate kay wala mi sa abroad. Okay. I remember before na kanaganing pagmata na ko, kan madunggan nimo ang ulan sa inyohang scene ba, lami kay ang feeling mo ka nang gusto pa ko matulog. Dili ko gusto mo mata mo. It's such a bad weather. So, ing-ana siya, pero times 20. Tugnaw, gaulan, diba? Kung makita ninyo nag-a-ice sa gawas. Katong bago pa ko diri murag na excite kay very ignorant ang inyong iyaan. Pag pak, look katugna, oh my god, nag-ice-ice ang kam ng mga dahon, murag na ignorant kog pina-live. Pero pagkadugayan na ka na murag, nagtugna, na nag-ice-ice na po. Kanang dili na siya the same ang expression ba kay kabalo namang good ko sa ang akong i-go through. So umuulan, bad weather kaayo, di ka ganahan mo gawas, i-cancel nimo imong mga plans na mulaag kay murag dili ko gusto lang sa balay. Ano mo ana god, so diri every day for the next murag 3 months ingon ana ang feeling. Why it's called seasonal kay naay mga countries na naa sila mga like you know winter, spring, summer or fall ano ba, so naa sila mga ingon ana. For me or sa uban nato na mga kababayan or for some other races nagikan sila sa country na kanang all sunshine and always very anything else, especially when it comes to winter. Mao ni siya ang panahon na grabe gyud mo gawas gyud ang imuhang sadness kay kani man gud siya na time is always dulom. Ang days good niya, very mubo lang kayang adlaw. Dili pag yun siya kato na time na makita nimo ang sun. No, it's always gloomy. So 7, murag 7, 7:30 or hantod 8 kay gabi gihapon. Muhayag lang gamay ang kalibutan mga around almost 10 AM. Unya mo gabi na pod mga 2:30 to 3 ana gabi na sad siya. So murag mumata ka gabi, matulog ka gabi. So nganong mumata pa? Ano ba? So, muhit jud siya differently. And also, isa pud sa butang na kanang dili ka ganahan mugawas kaayo kay tugnaw. As much as possible, gusto ka na alang ka sa inyong balay kay nay heater. Kung napud kay mga kinahanglan, like syempre normal man gyud gihapon mapadayon gyapon ang life no, like mag-grocery ka, napabakay pa nga paliton sa gawas, mo duty ka. Daghan kaayo siya kana ganing factor na murag mawalan ka gana. Kay number 1, kung mag-grocery ka imbis na 5 minutes humana na ka, kailangan pa nimo mag-get up, kailangan pa nimo magsuot para dili ka tugnawon. Kanang sa preparation pa lang daan ba na magmugawas ka kay kapoy na ka. So makawala gid siya gana. Labaw na pag muulan, daghan kay kag kanang murag kapuya oy dili na lang ko mukaon. Kung naay option mag-order na lang ko pero very gastos baya. So, kailangan gud nimo maningkamot na kailangan na kumugawas, kanang magsuot, mag-get up, kay para mag-grocery, magkaon, magluto, kanang anak god. So, isa siya sa maka-affect. Dili ni siya reklamo, guys. It's just a realization na kailangan ninyo i-consider. Kay, when you're in that position, medyo lisod na siya i-uplift imong self, especially kung affected na ka, but you don't realize na, ay, mauday ni akong ginaagian. Kay, kinsa may nag-ingon, ako wala ko kabaluan ni, like, wala ko'y idea, na muon na day ni akong ginaagian, like, wala ko'y gana, kapoy kay mugawas, dili ko ganahan mukaon, if kailangan pa na ako manaog para mo palitog food, ni dili gani ko mo magtanaw og TV, kay, bored kay ko, unya, dili na ko ma-express niya, dili pod ko ka-gets, wala ko kabalo na
nakato na time, mauna di ito kung ginaagian. Especially pag winter manggod kay, mauna pud ang time sa Pinas or back home na kanang very festive. Christmas baya na season, tapos mag-uban ang mga family, mag-gather ang mga family, mag-reunion, tapos gani imong mga friends, kanang daghan kay ganap ba na ma-miss nimo. And nahitabo gyud na siya sa ako Especially katong first 2-3 years na ko diriya sa UK, grabe maibog jud ko. Like literal yun na dili ko ganahan na mag-scan sa ako ang social media kay maibog man ko. I feel like I'm being left behind. Kana ingon ana na feeling. Don't be so mean to yourself kung ma-feel na nimo. So ako kay i-share na ko siya sa akong bana. Mao nang makita nato sometimes na kana gani ang uban kay they express themselves through social media. Guilty pud ko ana na murag you're sharing too much. But then again, I realized na katong ako na ang nasa posisyon kay murag bitaw no lisod kaayo na you want to express yourself pero kanang wala goy kaget sa imuha. Kung naa na ka sa sitwasyon, lisod ka i-realize pa na alam mo na din ako ang ginaagian karon. Pero karon na ka na murag nagnihayag na pud ang kalibutan. Kanang nigawas na si Mr. Sun pag mga alas 6 na, alas 6, mga 6:30, mga 7 ana. So murag somewhat naga-change pud ang imong emotion, which is mo una ang akong na-feel karon. Mo ganing ka nang na isip na mo na i-share ni siya kay kung baga wa man ko nagaingon na kitang tanan maka-experience ani, pero for those na maka-relate, I feel you. I am with you. Hana good. So, aside from that, di ba na-mention na ako na you're away from your family because it's winter. And for the first 2-3 years na ako diri, tas every time makita na ako na nag-Christmas, na ay mga Christmas party, na ay mga reunion, mga tapok-tapok, maibog ko. Wala maguna diri Katong mga usual nimo na ginabuhat back home, na kanang naga-reunion mo, nagatapok mo sa imong family, ma-miss nimo na siya. Na ano ganisa ko na I wish i-appreciate na ko to siya more. Kay kung ako kanang kay Christmas na pud magtapok mi, magluto mi kanang anak god unya ako kanang uy anak kanang kung unsa man gud ang nawala na sa ato mo man ginang pinaka-miss nato, di ba? Katong makita nimo no na murag hala nagtapok sila, lingaw kay sila, although nagkaon lang sila together or nagluto lang sila together, the fact na kanaganing nagtapok mo, pag naa naman gud ka sa abroad, ma-miss nimo tanang gathering. Dili lang Christmas, birthday, mga bunyag, kanang mga kasal, especially kanang mga major events na ma-miss nimo, makasad gud kay siya kay you can only wish na unta na ako dira unta nag-celebrate ko kauban mo. You can only imagine unsa kalingaw. So makadagdag siya sa kana ganing murag kasad nimo. Ay kanang untawi nga ani pud akong ginabuhat karon pero dili kay manarbaho ko kanang pero dili kay kailangan na umatag sayo ugma kana ingon ana god. Somewhat moabot ang time na ma-feel nimo na murag wala na kay social life. Kanang dali ra kaayo na makikita sa friends, dali lang kayo kanang ingon ana karon man god it's very difficult kay work is work. Di na ko ma-explain unsaon pero lahi gyud ang work na kanang kapoy gid kay imong lawas. Nya wala na kay time although na kay mga murag mo na imong friend, uy magkita ta murag muli na ko kay kanang mo duty pa ko ugma. Kanang wala gina na ko na experience sa Pilipinas. Bahalang makadlawunan pa ta okay ra. Matag sayo kay mo duty pa anak good ni murag siguro kay sa age pod kay kanang nagasaka na ato ang age. So mo na siya ang mga things na murag na baguhan ko kay murag wala man po na feel sa Pilipinas. Siguro dirian na feel na ako murag oh my gosh. So, isa na sa mga butang. So, aside sa kanang mga major life celebrations back home, ang katubong imong mga naanda na buhaton. So, let's say kanang ako, very kuan man gyud ko no, kanang ganing pagmasad ko or kanang mahappy ko, gusto ko mo adto ani na lugar or gusto ko mo kaon ani. Say for example, misig simple ra kay na murag namiligi ka og quick karon no. Kanang murag ma-relieve ang imo, wala imong emotion mo. Ikaon na lang nako ni ka. Ana good mag street food ko, especially ang company sa kanang mugawas ka, company sa imong friends or company ba sa imong loved one na kanang mag food trip mo ana good. So mawala siya niya diri kay dili na kay na nako actually dili na jud na nako mabuhat. Kay syempre ang mga food na kung gusto ka unon is naara sa Pilipinas. Bisi pag i-try na mo siya buhat diri or i-try na mo siya luto, lahi na jud ang feeling. It's about the feeling. Yes, the food is there. Pwede na mo siya lutuon, pwede na mo siya i-remake, pero lahi ra jud. So, I don't know kung makarelate mo, basi mo uira kay kati. So, imagine ingon ani, say na kay favorite kaayo na pagkaon na imuhang mama or imong ate or imong kuya lang or someone ang nagaluto na pagkauno nimo siya kay murag ka na ganing ma-relieve ang imuhang tanang emosyon, imong kakapoy, imong frustration in life. Unya na siya comfort.
kanang ana ba dili apod mo sulod ang part na kanang kunwari kung naga-share ka sa imong friend, kanang naga-vent out ka sa imong feeling, di man jud na maiwasan lahi-lahi man gid ta. So naay uban na murag fight ana lang padayon, ana lang jud. Okay man na siya. Pero sometimes, ganahan po ta na naay someone na makarelate sa ato ba na murag, yes, tama man ang advice na murag, padayon lang dira, uy, ayaw pagpadaog anang ingon ana na emosyon. Kanang, naa naman ka dira, sukli na tanan. Mga namang advice ba? Ganahan man kung mga ana na advice. Pero at the same time, usahay ba ka nang lamikod sa feeling na naay makarelate nimo, ma-relieve ka. Lahi ang iyahang comfort na mahatag. Sa ako naman mo yung mga friends na ing ana, yes, paminawa lang sila. Dili mo kailangan mag-change as a person. Siguro ang ako ang the best unsolicited advice I can give kay paminawa lang sila and then try to understand sa ilang point of view. Kay basi di ikaw pud sa imong side napud kay gusto i-share na kanang dili pud siya makasabot sa imuhang point. So kanang kumbaga it helps na maminaw mo sa isa't isa. So it's been like a stigma manggod na pag di man siya reklamo pag mag-express good ta sa atong mga ingon ani na feeling kay murag sulti na kay ka nga naa ka dinhaan nya mag down ka kanang ingon ana good na pa koy madunggan na kanang murag huy nakatungtong na ka dinha dira pa ka maging ana pag sure pagpadayon dinha nya murag nagapadayon man gyud ko pero dili na jud daw kaya tayo mga ingon ana mo na makasabot man pud ko na sometimes kung naga-share ka unya di sila ka-relate nimo kay different ang imuhang makuha nga reaction compare sa imong gina-expect na reaction, which is okay lang na siya para sa ako na lang mo sabot kay lain pud kumuingon ko na dapat kani imong iingon sa ako para ma-comfort ko. Lain po, di ba? Actually, murag isa po na sa reason na nag-stop ko og share sa uban. Kung murag dili na lang ko mag-share kay dili man sa kanang dili ko ganahan mo ingon sa ilaha pero tungod siguro kay lahi ako madunggan na reaction unya imbes na maka-help siya sa ako ang ma-uplift ang ako ang mood or ma-uplift ang ako ang emotion kay dili na hinuon. So kanang ana good actually naka-stop gid siya mo nang dili na kay ko ga-share and kanang since nag-start mi ni Jason og ingon ani kanang magstorya lang ko sa camera tas gina-imagine lang nako na daghan kay kog kaistorya no niya na ay someone from that crowd kanang ganing maka-relate sa akong emotion na makahatag siya comfort sa ako in fairness. Labaw na pag kana ganing managa-comment mo tapos mabasahan ako inyong mga comment kanang maka-happy siya na murag ko lang thank God kay dili lang ako somewhat ma-happy ko kay ma-share na ako mura siya therapy para sa ako actually. So ingon ana ba so kaila ko na inyong iyaan. Chares. Pero, in fairness, kung makarelate mo, comment down below or kanang share inyong experience or kung naaman mo ubang way na or kanang mga solution good na para i-relieve ang ingon ani na feeling, please do share kay basi dik pwede na ko siya i-try or ang atong uban na kanang maka-come across ani na video ma-try pud nila na ana good. So let's help each other out. Basi mo comment mo na iyaan lain lagi ato ang mga check karong adlaw or lain lagi atong videos karon. Guys, again, as much as possible, gusto na mo i-share ang karang mga good things about being abroad. Pero kani man gud siya ang mga unknown or dili mang ingon na unknown. Mga kumbaga na mao man gud ning mga topic na dili kaayo nato ginastoryahan. Dili kaayo tanan aware ani. One of the reasons nga na naga-share ko ani kay personal na ko siya na experience. Kanang I'm thinking if I felt this way, how much more ang uban na naka-feel ani giunsa kaya nila pag-cope. Maong naga-share ko ani because number one, I wanted to know kung unsay experience sa uban. I wanted to share. I want to let you know na kanang dili lang ikaw naka-experience ani. Kay before katong mo ni akong experience kay ginaisip na ko na ako lang ang ingon ani murag basig over kanang OA ra kay ko harsh kay ko sa akong sarili ana na lang mo ang naga-share ko ani kay I want you to know na you're not alone dili lang ikaw ang naka-experience ani ang life abroad is not always hayahay, it's not always happiness, it's not always flexing ana good. So, morning naga-share ko ani kay part man gud ni sa life as an OFW na kanang dili kaayo ma-open ang topic ba. Kung dili man gud siya, if you don't seek help, more siya sakit. Kung dili nimo ma-detect na mao na day ni imong ginaagian, mas maglala imong feeling. Pero kung ma-realize nimo na mo ni mong ginaagian, eventually, ma-realize nimo makaisip kag mga ways on how to kanang i-express imong self more, unsay mga ways or kinsa imong pwede istoryahon para kana ganing dili ni nimo siya ma-feel.
So mato siya guys, nasad ko kay daghan kay factor and daghan kaayog mga ganap in life moong masad ta. Then again, kailangan nato musukol, kailangan nato magpadayon kay saon na lang ato mga binuhi. Yes. Unsaon na lang ato mga pangarap in life, 'di ba? Unsaon na lang ato ang retirement. So mao na siya. I hope naka-help ni sa inyo na video. Uy, katong mga nag-comment na kanang mga kabalo sila taga-asa ko. Nakatawa jud ko ay medyo naulaw inyong iyaan no kay it's very ala ka oy naispatan ko ninyo kanang paghay mo ha. Kanang panagad niya mo kay syempre basig dili ko kabantay niya man mga sera man ni siya oy huy panagad mo na ako paghay mo tapos katong naga-comment na naara sila diri sa London huy gusto jud ko maki-check ka ninyo as in kana unta na ay time na maka-meet up ta ninyo kalingaw ba na uy gala na kay mga friends just managa na kan mo dako na ang akong world. Yeah, thank you kaayo sa kanang padayon ninyo sa pagtan-aw ko. Wala pa mo nagsawa sa kong panagway. Salamat kaayo. Wala pa mo nagsawa sa ko ang mga bula-bula. Thank you kaayo. Kanang continue to comment kung napa may mga suggestion kung unsa ba inyong gusto na topic. Why not? I-try na ko na kanang i-check na sa inyo ha. Thank you so much and I hope na kanang dili na mo masad pareha sa kuang. Okay? Thank you so much. Bye.